Okay, magigalan yata din ni karon no sa impasugong sa simbahan no sa cathedral ba? Conception. Immaculate Conception Parish. Immaculate Conception. So niya diri no karon atong kuag hulagway ang gihimo nga sinulog festival ba siya? Yes. Yeah, sinulog festival. Second. Okay, so atong masaksihan ang kamabulokon nini o gidugol ko ni sa daghan nga katawhan o atong pangayuan og pamahayag no ang usah nga facilitator o nagdumala nini nga programa o kalihukan karon nga adlaw. Ma'am, pili mailan ang imong ngalan, ma'am? Ako si Catherine Tumlay, isa sa mga organizers sa atong second Sinulog Festival. Yes, ma'am. Kini nga kalihukan unsa ba ang buot ipasabot? Pili ba nga imong masaysay dinhi karon sa usa ka live o aron mahimbalan sa atong mga nagtanaw o naglantaw sa atong ang mga gihimo nga kalihukan karon dire? Okay, kining Sinulog Festival no, nakabalong kitag tanan nga gikan gyud ni siya nga celebration sa Cebu. So, diri sa Immaculada Conception Parish sa Impasugong, karon giselebrar namo ang ika-duha nga Sinulog Festival. Kini siya na realize nga mag-adopt sa Sinulog Festival tungod kay nahibaluan nga daghan kaayong mga parokyano diri sa Impasugong ang mga devotees ni Senyor Santo Niño. So diha no pinagi sa pagtinabanga sa tibuok parokya kauban ng mga kapilya o cluster na realize gyud dayon karong adlaw ang ikaduha nga tuig sa pagsaulog sa Sinulog Festival. So kini nga kalihukan, ma'am, doon na ba kita mga angayan pasalamatan? Daghan gyud kay tag-angayan nga pasalamatan, sir, no? So unya amo silang pasalamatan diha sa atong programa. Apan isa gyud sa pinaka nangusog og nangunay ani nga programa no is ang among Cora Paroko si Father Bongbong Casas nga siya gyud ang nangunay nangusog nga padayon gyud kini nga Sinulog Festival. Kini siya nahitabo ra pod nga na diri na-assign si Father Bongbong. So sa tanan mga parokya ngayang na-assignan adunay mga Sinulog Festival nga nagpadayon. So pagkatapos nining ikaduha nga misa karon buntaga, ma'am, unsay sunod nga kalihukan? Karon human sa misa aduna kitay street dancing. So natay parade o procession kauban ang atong mga nagkadaiyang mga cluster, mga contestants sa atong ipahigayon nga contest sa atong street dancing o sa atong ground presentation. Ato pong masaksihan ang mga bata nato nga nagsanina isip mga Santo Niño. Kamo kana atong tawagon nga parada sa mga batang Santo Niño. Anay usab mga Little Festival Queens nga mga bata unya apil sa atong parada. So kana ang isa sa atong mga masaksihan karon man sa atong misa. So doon na ka ba yung mga mensahe sa mga katawhan o mga sa tanang katawhan diri sa Impasugong nini nga kalihukan? O alang sa tanang katawhan sa Impasugong no, atong ipagdayon ang atong panaghiusa, ang kaligon sa ato ang pagtuo o sa kanunay ato gayong ibutang sa atong hunahuna og kasing-kasing nga kanunay mahimong mapasalamaton o kini ang mga grasyang kanunay nato nagakadawat angay gayud natong iselebrar. So salamat kayo sa imong pagtubag sa mga pangutana ni Kuya Luloy. Ubang sa kong kaban. Ate, napa ba kay si Ate Sanara sa Radio Bandira? Napa ba kay pangutana, ate? Murag wala kay kapangutana ya kay nahurot na ni pangutana akong tagiandam kay pangutana kay ma'am. Okay, daghang salamat og padayon kita sa paghulagway karong adlaw dinhi sa lunsod sa Impasugong uban sa kalihukan nga gihimo muna ang sinulog ikaduha nga pag-celebrar sa sinulog diri sa atong Immaculate Conception Parish, di ba? So, padayon uban sa paghulagway karong mga adlaw, basta radyo, ibandira mo. Yes. Salamat, ma'am. Salamat po. Salamat po. Saan nga tami?